Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras mga ka-listeners, alas 8:46, no? Nya, murag sayo-sayo gamay ron kay aron di mabuntagan mga ka-listeners, no? Kay gabi nag-upload ko sa may buntag pa kang moabot part 1. Hinay mag-internet mga ka-listeners, buntagan. Nakatuog man ko. Nang buntagan yung upload. O di kay buntagan, utuhan gid kay kung sa kahinay sa internet mga ka-listeners. Abtan yung udto. Na karon di pa ko ka-sure ning mo makadlawunan kay dugay lagi mga ka-listeners labi na sa internet nga gakamang ba mo ni nga madili-dili atong upload mga ka-listeners, no? Pero karon mag-upload ta sa part 10 sa Limbo, no? Part 10 na gid ta nya kay nabasa naman ako ang ubang comment sa intro vlog nato sa may buntag pa kang moabot, no? Part 1. So ang akong basahon nga comment ron, ang bag-o na po ni mga comment mo nga apil na sa comments sa may buntag pa kang moabot, no? Nabaylo ni. So okay na, saksak sinagol ba, no? Para natay mabasa nga mga comment ba. Ganito maglangan mga ka-listeners pa. Ang una nag-comment si Kuan, si Jean Love de los Reyes. Salamat kayo ani nga drama Sir Jan. Kanunay ko gasunod sa imong mga drama. Salamat sa imong effort sa pag-upload sir. Salamat kay sa payan Jean Love de los Reyes no, ug salamat kanunay sa imong pagpaminaw, no. Salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, no. Unya si Darlene Sumagang, heart man ni og mga fireworks. Salamat Darlene Sumagang, no. Nya sunod ug mo comment na lang gyud, no, kanang mao na gyud butay mabasa ba. Nya sunod si letter M ni, no, user, no. User. Dol asa na di ay itong drama na hapidak-idak tuan na. Mo ni membro sa Forward Itsunis drama, no. Di mo tan-og vlog, di kay baw ba mga ka-listeners, no. Sige tagbalik-balik kanino mo tag naguba nga plaka ba, no. Isa ni sige magbalik-balik ni tawhanan ni. Naga-comment kay sige magupog balik-balik, no. Mo na nga di mo tan-og vlog. Pasensya jud kayo, no, kay sige tag-explain ani di man pud kamo tan-aw, no. Kining uban nga sige comment ba. Sige tag-explain, useless. Di mo tan-aw sa vlog, no. Mo ni mga dili tinuod nga subscriber. Kaya di man mo tan-aw sa tong vlog, no. Makaibawon ta sa mga update ba, no. Kay kung tinuod ka nga subscriber para ma-updated ka, no. Tan-aw ka sa vlog, no. Balag og di mo human nun. Ang balikon na lang nimo ba og mahuman kag kanang paminos drama, no. Nga na ano, unahon nimong drama, forward ka. Minaw ka sa drama, ikaw man balikon nimo ang video, maminaw na pud ka sa may update ba. Nga na. Sa intro vlog ug sa closing, no, nga vlog, no. Kay basig na yung mga comment mabasa na to, ma-shout out na to, nya na yung mga update na to nga maistorya na to sa intro vlog or sa closing nga vlog, no. Nga na lang gud mga ka-listeners, no. Kung di mo ganahan sa gusto mo mo sa drama, balikan na lang niyo ang vlog, no, para makaiba mo sa update ba. Nga na lang. Okay. Nya si Jocelyn Infante, Lord, salamat sa bagong upload na drama with tulo ka heart, no. Okay ra ni nga no, nga naay mabasa nga comment ba niya na po yung mga part heart. Pero kanang mga di na to mabasa, no. Mabasa man maistorya na to pero di na to mabasa. Isuwat na lang ninyo mga ka-listeners, no, unsay mga ikasulti ninyo ba, no. Unsay mga suggestion sabi diha, no, mga kuan niyo sa drama, no. Ay ra na mamalikas sa mga drama nga naglagot mo, ay lang mo pag-comment og mga hate speech, no. Kanang mga nangasaba na ka sa comment kay tungod sa drama, no. Ayaw mo yan ang ka-listeners, no, kay i-remove na sa YouTube, no, kanang i-filter mo na, tanggalon na mga comment nga mga dili na pud maayo mga ka-listeners ba. Nya si salamat Jocelyn Infante, no, sa imong comment. Nya si Jenny Oliverio, ting sa bagong drama.
Isa pa yan, no? Jenny Oliverio. Unya si Norberto Roncales. Idol, tagal kong pinakinggan yan kaso hanggang episode 86 lang, wala nang karugtong. Sana tuloy-tuloy na yan. Okay. Kining may buntag pa kang moabot. Wala ni matiwas sa radiodrama Bisaya, no? Nya. Naghuwat po ko nga yan, tiwason. Wa man, di-delete naman. Muna na ato na gisugdan. Nya, napadi kay lang comment, no? Bakit po yung Happy Ducky Duck hanggang 6 lang? Dapat wag iwanan upload nyo. Karugtong, salamat po. Wagin mo tanaw sa vlog, di ba? Kay mutana naman po dahil sa sumpay ba? Gi-replyan ni Kuan, Aisa Alcosaybe, kung nakinig ka muna sa intro vlog ni John Kent, for sure, alam mo kung bakit wala pa'y sumpay sa Happy Ducky Duck. Kuha mo? Nawa. Ang tinagalog man ka, di tinagalogan po ka ni Kuan, Aisa Alcosaybe, no? Makinig lagi sana, no? Sa vlog ba, no? Para malaman mo kung may update ba tayo dyan. Ano mga sagot natin, explanations, no? Hindi naman yung magsilbi pag hindi ka nakinig sa vlog. Hindi mo malaman ang sagot. Kaya hindi talaga magsilbi yan. Hindi ka mga kalisunod, no? Salamat ano to? Aisa, sa may basa na, Isa Alcosaybe. Aisa Alcosaybe, no? Salamat sa imong pagtubag sa comment ni Norberto Roncales, no? Nga, mo na to, no? Naot ng tangamutan ako lagi sa vlog, no? Balag, mudit sa mas drama, balik ka lang atong vlog. Kaya itong basahon ninyo mga comment, di nyo na masayang, no? Nya si Jean, thank you sa bagong drama na anapod ko'y subaybayan. God bless. Tulo ka heart. Salamat kay Jean, no? Ani kamutan lang gini nato ning dramahan, no? Na bisag madugay-dugay pero masumpayan yun nato ba? Antong mahuman mga kalisteners, no? Ning kamot ko ron nga maka-upload yapon ta. Nya si Amorlina Alcala. Salamat Sir John. Way sa payan, no? Amorlina Alcala, no? Kanunay gining nagpaminaw si Amorlina Alcala. Na si Aisel Makasait Vlog. Sir, asa na ang sumpay sa Happy Ducky Duck to, ara? Ay, nako. Tanaw lagi tapos vlog. Uy, ano lagi? Tanaw lagi sa vlog. Kay, may useless atong tubag. Ano, hindi ka matanaw sa akong tubag, no? Gani ko game mo nga vlog ra gito way drama para lang gid ibaw sa update ba. Pero ako gid humanon mga listeners kining Happy Ducky Duck. Naron ako ang file ang sumpay. Nagrespeto lang ko sa hangyo sa writer mo nang house ang stop, no? Pero na ako ang sumpay ani. Kasi gano'n na ning uban nga sige comment ba nga wa na nay kopya diha ra taman. Kumpleto na niya tong na episode nga mga kulang pero abot ito sa katapusang sumpay, no? Aning Happy Ducky Duck. Naroon ako ang file pero wa pa lang natong i-upload kay respeto ta sa writers nga ming hangyo gyud, no? Nga mga ka-listeners, no? Inaot unta ko sa inyong pagsabot mga ka-listeners. Nga si Ma'am Isim, wow, new drama idol. Salamat kayo idol. Please ayaw po pasagdi imong health, ha? Once again, thanks and God bless us all. With walo ka heart. Salamat kayo, Ma'am Isim, no? Sa imong concern. Mga gini mag-exercise na gini aron ma-healthy gid. Kay lisod og magpasagad ba, no? Salamat kay sa concern, Ma'am Isim, no? Nya si Miko, salamat sir sa new drama. Nanapod ang parto, cherry. Bitaw, no? Ang ayan kaya ni makontrabida, no? Si Ma'am Teresa Terol Soria, no? Mawagya po igadala sa role ani nga murag kontrabida, no? Ngayon po kayo ba? Murag si cherry sa parto na. Salamat Miko sa imong comment, no? Katawa gini tulo kay emoji, no? Gato ang luha.
Nya si Alfredo Bahala, salamat sa drama dol with Freer and Pakpak. Salamat kayo Alfredo Bahala. Og si China Quino, nindot unta kung medyo dugay-dugay lods i-upload. Mga pila ra ka minutes bitin kayo. Mao ni no sa Meridian nga yung giatngan dito sa Regi Drama Bisaya no. Iyaha man po ng style no nga bugbuon niya. Kabalo ni siya taas pero di man siya gusto pud tingali og tinag-as kay si kapuyan pud siya ba. Kapuyan siguro siya mag-edit og tinag-as ba no. Nang lugbo ng yaha. Nya mo lagi. Kini mo tinag-as pini balag madugay basta kay ma-satisfied pud ba sa abisag mabitin gamay pero at least dili tanto kay taas man. Makahimo jud mong trabaho baka dugay maputol ba no. Salamat kayo no si China ko no. Nya si Edwin Pancho, wala pa ang ikaw kung kinabuhi boss dyan og limbo kay nagkanindot na ba to. Muna ni ang limbo parte no. Unya ang ikaw kung kinabuhi og mapuhon panikamutan ko ni na ma-upload dito no sa ugma kay kapito na ugma sa ikaw kung kinabuhi. Ang kanina panikamutan lang dila ko mingog sure kay tungod sa internet pud niya hinay. Kasi mayon mo abot-boton man si Sir Jan. Yung ugma ja sunod ugma pud ay. Tungod sa internet mga listeners nga parang hinaya. Wa gyud mauliin mo ang data ba. Globe ug TNT maorag na hinaya. Pero kadto ko sa mga duol og mga mall bitaw kusog. Kapuyan ko maglakaw-lakaw mga listeners kay init man kayo. Samot kalabat ubang kulakaw. Mo na nga sige lang puyo ning bay arrange sa mga drama nya kumahumag edit upload na pud ta no. Nya ug bapuhon Edwin Pancho no panikamutan. Nya boss shout out ko mga player ng Bilyarista Miot Tagom. Si Dudong Panakan, Val, Miguel, Lauro, si Plong CDO, Ado Assist Tadiki, and one only Stephen Yap, manager. Salamat Edwin Pancho no. Naminaw ba ni sila sa mga drama kay basta ginag-shout out ani wa day maminaw. Di kay balo na shout out. So balik ko na to no. Gi-shout out mo ni Edwin Pancho no si ang mga player no ng Bilyarista. Mio Tagom, Dudong Panakan, si Val, Miguel, Lauro, Plong CDO, Ado Assist Tadiki, and one only Stephen Yap, manager, no? Gi-shout out mo ni boss Edwin Pancho. No? Salamat sa pagpaminaw no sa mga upload ng drama. Kanya si Animation, salamat sa bagong upload sir, with Tulo ka heart. Salamat kayo Animation no, way sa paya no, salamat kayo. Kanya si Timmy Buntilaw, idol wala pagyud ang part 7 sa Happy Ducky Duck, idol. Po na gid ni, di lang tagid mo kuan sa isa ta mamugos ba kay pag man ang salida man sa nagihimo sa writer ba ning dramahang Happy Ducky Duck. Nya ihangyo man siya, nagrespeto po kuan kay mao gini gasulat sa mga drama. Muna nga atong sabton mga ka-listeners no. Tan-aw lang mo sa salida no. Aron malingaw sad mo ba tan-aw mo sa salida nga Happy Ducky Duck no. Ayos lang kupugsan no kay kung ako aron i-upload ang part 7 og maingon ng writer nga ang dilita na lang natanan kay di man kapatoo. No, sa na lang na dito makatiwas og samot. Nya mingon ng writer sa taga DWHP nga ipaban ni mga uploader og drama, hurot anang drama ni. Kay taga DWHP nagay mo ingon mobadlong ba? Nay gani kay ning pasalamat pud sila mga taga DWHP nga atong na-promote ang mga drama ba sa RMN drama. No? Muna nga kini mo atag lang kitag respeto mga ka-listeners no sa ning hangyo nga writer no. Kay gitugutan sad ta ba nga mo upload stop sa laman no. Unya si
Saisi Morales, tulo ka heart, o emoji, tulo ka buk naka-smile nga namuwa ang nawong. Salamat, Saisi Morales. Lasidu, wala na limbo. Ano ni, parte sa limbo, no? Nya, si Kuan, Annalyn Samson, 5 ka heart. Wow, naana ang saad mo, idol. May bago na po naabangan. Thank you sa imong pag-upload always, idol. God bless nimo always. Uy, sa payan, Ma'am Annalyn Samson, salamat po kayo sa imong kanunay yun nga pagsunod, no? Paminaw sa itong mga drama nga i-upload. Ug si Wid Charis, salamat sa pag-upload dyan. Kumusta? Always ko naminaw pero usahay lang ko makakomment. Watching from United Kingdom. Amping and God bless. With heart ni nga yung comment. Salamat kayo, Charis, no? Sa imong concern, no? Nga sa imong kanunay nga pagpaminaw, no? Diya sa United Kingdom. Salamat kayo, Charis. O mura na mga kalisya sa itong comment karon, no? O dito maglangan, paminawan niyo ang partin sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Ma'am Dorina? Ma'am, manihapon ka na? Anda mo na akong lamisa, ma'am. Ma'am, mukaon ka na ba? Okay, sige. Andamang lamisa. Magdungan tagpangaon tanan. Okay, ma'am. Hello? Oh. Dili! Ma'am? Ma'am, unsay nahita mo? Kisa man ang nanawag. Dili! Hain magkaroon ng iyong patay lawas. Patay? May namatay? Sige. Muha na ako. Aha? Okay, sige. Magpaabot ko sa imong tawag. Sige, bye. Ma'am, kisa man tong nanawag, ma'am. Kisa may namatay. Ngano man eh, naglingling. Oh. Nganong ingon ini man ang mga pangitabo. Ngano? Kay unsa man gyud ay nahitabo, ma'am, ha? Patay na si Kigi. Nakita na lang ang iyang patayng lawas sa sapa. Og nailhan dayon kini tungod siyang ID nga naa siyang bulsa. No? Hala. Anong mao makini may tabo sa mga tao nga akong duulon? Ma'am. Nanglingling. Ako gyud ang magdadimala sa mga tao nga akong duulon. Ako gyud. Ma'am. Ma'am Dorina, asa ka, ma'am? Manihapon ka man kaha, ma'am. Ma'am Dorina. Hala. Misot siyang kwarto nga wa pa makapanihapon. Hello? Dok, si Ma'am Dorina dunay problema. Unsa man? Nang lingling? Kuan, nakadawat siya tawag nga nagpahibaw nga patay na si Gigi. Unsa? Hain man siya karon. Unsa may iyang gibuhat, ha? Misot siyang kwartong na narangka, Dok. Wa pa ganito manihapon. Okay, sige. Usa na lang ka pasyente nga akong duawon. Ug muanha nako. Sige, Dok, sige. Bahala na. Ako na lang yun yung ipadayon. Ngawa ko nuhay ko makatultol sa bahay ni Dr. Bernal. Dili ako gustong sukit-sukiton pa ko ni Boss Eman. Bahala na nga siya na ang modiskarte ni Salome. O Dorina. Alat, Topoldo. Ay. Igawas ng doktor sa ospital. Ha? Nagbungag yun ang atong pagpaabot, boss. Nagbungag yun. Sige, pangandam sa pagsunod niya. Oo, boss.
lain na sa ni problema. Ganun ka ang gipatay ang higala ni Dorina. Kinang na maalalayan ako siya. Aron dili siya magkatan. Bantay, Puldo. Miliko sa unahan ang doktor. O, boss. Ayaw ka bala ka. Masundan lang nato siya. Kinahanglan yun. Aron makita ko na kanang Salome nga gikauban niya. Boss, basin kaluha lang na siya ni Salome. Posible. Ug posible sab nga na-amnesia siya, di ba? Oo. Di ba sharpshooter siya? Oo, boss. Duwa ra noon tong ako nakita, boss. Dili gito tinuod nga pusil ang iyang gigamit. Kinahanglang mapamatud ang takin ni Puldo. Ha? Ako lang ang makaila kung siya bagyod si Salome. Ako lang. Kinsa magyud ka ang may patay ni Kiki. Ug nganong gipatay man siya. Hello. Ni Salome. Yes, ako kini. Natanaw na sa mga pulis ang CCTV camera sa parlor ni. Unya. Unsa may ilan nakita? Unsa ilan nakita sa CCTV sa parlor? Miss, may lalaki nga ikasulti si Gigi sa dayo na niya padira sa salon. Unsa? Mauna, miss. Naklaro ba ang iyang naong? Di kayo maklaro, miss. Kay nagduko siya. Unya, nagkawpag yun. So, mauling tawhan ang tapusan kasulti ni Gigi. Oo, miss. Pero, nilakaw na sa tayo ni. Mao ba? Nahatlog na gid ko, miss, ay. Basta maging kayo rason, kagipatay man sa lalaki, eh. Unsa may gigamit sa pagpatay kang Gigi? Imposil si Gigi, miss. Salbayas ka kayo, may patay niya. Ay, kasing-kasi. Kabuotan ni Gigi, oy. Iya pa yun nagipatay. Unsay pagtuo sa mga pulis sa nahitabo ni Gigi? Nagduda sila. Kapalit lang ko nung nahitabo, miss. Kaya mapasok ko ang sing-sing ang mahalo ni Gigi. Kung mao ka na, wa siya tulisa. Padong na yun sa ila ang doktor. Ni ade ay sila sa usa ka subdivision magpuyo. Maog yun, boss. Ato na. Misud na siya sa subdivision. Sige, padayon sa pagsunod niya. Ina ang guard nga kauban ta ni Dr. Joseph Birdan nga nagsunod lang niya. O, boss. Pagdali, samtang makita pa nato ang auto sa doktor sa unahan. Dorina? Dorina? Dorina. Saan siya nitabo si Migala? Patay na gyud siya. Oh. Kipusil siya. Gitulis ba siya? Way tulis ka nahitabo. Kinaa pa siyang kamot ang iyang sing-sing nga mahalon. Kung mao na, giinitan siya. Joseph, may tingali mapalayoon ako ninyo.
Usa? Nga nung miabot man na sa imong nauna. Namatay ang imong higala. Unya, magpalayo ka na hinoon? Posibleng ako ang nakaingon nga gipatay siya. Usa? Sama ka, Layla. Namatay kini sa diha nagkita kami. Namatay usab ang iyang uyab nga si Dario tungod nako. Nga nung mamugos man ka, nga ikaw nakaingon sa ilang kamatayon. Tuhoy kay mao ka na tinuod, Joseph. Og dili ko gusto nga yang nahitabo nila. Mahitabo usab nimo. Way daot ang may tabo na ko, Dorina. Kana ang ipaniguro ko nimo. Pero Joseph, Dorina, gusto na. Nagpanik ka na, okay? nabalaka lang ko nga masundan pa ang kamatayon ni Kiki. Sa miaging adlaw lang mi nakita ug ipatay na siya. Sama kang Layla, dili ba? Pila lang kagabi sa diha nagkita kami unya. Ipatay ni Sam siya. May mo ba ayaw hataging importansya ang timing sa mga pangitabo, Dorina? So lagma lang ning tanan, okay? Busa, relax lang. Please, relax. Na? Relax, Dorina. Hmm? Boss, natultulan na ginato ang bahay sa doktor. Unsay plano mo? Okay na. Ha? Mamiha na kita din, Sigurado ka, boss? Gabi na, Puldo. Ako na bahala sa sunod kubuhaton. Ha? Ang importante nga natultulan ko na ang ilang bahay. Sige na. Mamiya na ta din, Sige, boss. Okay. Daoy. Igwapa magkasamot karon sa lumi, Ay mga DS, nalagi hapon. Candice, Kana good. Basta mong pahiyom ka. Wala akong ganahan na mo, di mo kay buota, kagnaong ati, Lami, kagagadiis ati. okay. Mao gid ni mong gusto nga akong Candice. Kinira gyud? Tagsara mangulang dunay kandiis ngayon anak ka laom, kuno pahiyom. Nagdaom nag-come here. Ako gyud si Salome sa pananaw ni Kiki. Ako gyud. Ug dili laing tao. Pero dili niya matubag ang uban akong pangutana nga patay na siya. Sama kang Layla ug kang Dario. Dili na nila matubag ang akong mga pangutana. Kay mga patay na siya. Anday rin na sa ni Layla. Wanay kahatag na kong tubag sa mga panghitabo. Si Poldo na lang ang akong paglaom. Pero, dili na usap pakontak si Poldo. Ano man ka? Dorina, ako ni, si Joseph. Joseph, ginawa man ka manuktok. Nagtuon na hinaon ko nga daw tang tao ang miabli sa pultahan. Sorry, May ubang musod? Sure. Gabi na. Yan na nagbata pa man ka. Dili ko makatog. Yan naman. Nagunahuna lang ko sa mga panghitabo. O nabalaka ko nimo. Huwag kay angay kabalakan ako. Okay ra ko. Gamay ra yung problema ha. Pero,
Magkapalipog lang. Dorina. Hmm? Unsay una mo para nako? Ha? May panahon ba nga magunahon na ka na to duha? Or nako lang? Joseph, I'm sorry, pero naguna-una lang ko na itong duha. Sa atong kaminyon. ug sa atong anak. O, Dorina. Boss. Unsay sunod ding plano karon? Naguna-una pa ko, Puldo. Pero okay na ko. Ako na ang mubuhat sa sunod kong plano. Kay palpa ka. Ha? Abi ni mo, Puldo. Wa pabaya ka makalingkawas sa akong kasuko. Unsa? Unya ka na makalingkawas sa akong kasuko. Kung ikaatubang ko na ang asawa sa doktor nga si Dorina. Boss. Busa may panahon ka pa sa pag-relax. Di gede mawa si mong nahuna nga atong anak. O Joseph, bisan ko nung na ko mahinumdum niya, pero giuna-una ko nga nakabahin siya sa akong kinabuhi. O gibati ko nga buhi pa hangtod karon si Elizabeth. Kunain man siya karon, kinalang ako kining madumduman. Unsay hunahuna mo? Ipadayon ang pagsubay sa mga paghitabo sa akong kinabuhi ug sa kidnapping nga nahitabo tinhi sa atong dapit. Dorina. May mong mangutana? Unsa man kana, Joseph? Unsa magigibati nimo para nako karon? Ha? Mahal pa ba ko nimo, Dorina? Oo. Gibati ko nga importante ka para nako, Joseph. Ang gusto kong babati, maong nasa mong kasing-kasing, Dorina. Bana ko nimo. Gusto kong makasiguro kung ako pa ba ang nasa mong kasing-kasing. Joseph, dili ko gusto nga mawa ka nako. Gusto ko nga luwas ka kanunay. Wa ka may gugma na ako. Bayan sa gugma ang gusto kong mabati gikan nimo, Dorina. Gusto kong mabati gikan nimo nga mahal ko nimo. Ha? Sa imong gisulti nga mahadlo ka nga mawa ko nimo. Normal ka ng klasiya sa pagbati nga mahimo mong bation alang sa usa ka higala. Pero Dorina, ang gusto kong madumog. Kung nahigugma ka ba nako? Gugma? Oh. Oh. Mahal ta ka. Salamat. Salamat, Dorina. Joseph. I love you. Kimino na kayo ko nimo. Joseph. Dorina. Hey, Aman. Sa'yo di ka nagmata? Sa guest room ka na to, Gunso. Wala ko musod sa atong kwarto kay nahinano ka na og maayo. Di ko gusto nga matugaw ka. O sabay kang kilakaw ni Poldo gahapon, ha? Nga tibok adlaw mamongwa mamauli. May gisundan lang kaming kaaway. Kinsa?
Mga kontrabida sa tong kinabuhi, sa tong negosyo. Mao ka na ang among gitrabaho karon ni Puldo. Magtauban ko ni Puldo, ugma. Si Emil ang paubana. Kay kami si Puldo ang magkuyog ugma. Okay. I love you, Dorina. Joseph, Salamat nga, misugot ka nga ani ko matuog sa imong kwarto. Og salamat sa tanan. asawa ko nimo. May obligasyon ko nimo isip akong bana. Abi niyo, happy kay ko karon. Naibalik na gid nako ang akong asawa. Ha? Dugay-dugay ka nang wa na makakita na ako. Pulos ka balaka ang naasin mo na una. Pulos mga krimen. Sorry, Joseph, pero naato lang nga. Okay ra. Wa lang ko magtuo nga karon nga na-amnesia ka. Nainumdum ka na hinuon sa imong mga kahibaw sa unang panahon. So, ako gidaling gitago kay kanimo. O, Dorina. Pero, okay lang. Nalipay na lang sad ko nga makamauday kang manalipod sa imong kagalingon. Wa ka mahadlok nako. Mahadlok? Huwag nga nang mahadlok makunin mo. Nga asawa man ka. Naibaw ko nga wa kay daotang buhaton ako, Dorina. Dorina. Gusto ko nga makabato na sa taglay nga anak. Ha? Puldo, maglakaw ta. Samantha, boss. Manimpad nga ikasugat ko na si Salome. Unsa? Nga bang misiga man ang imong mga mata? Nagtuo ka nga biyaan na nako sa buot si Salome? Wa man, boss. Amo gudti ka. Ikaw gyud ang masunod. Oo. Ako gyud ang imong sundon. Kay patay man ka kung di ka mosunod nako. May nang mahibaw ka, Puldo. Wa ko mahimuot nga nakitang buhi pagbalik si Salome. Lihok na. Hello. Okay. Sige. Naadiha ang hayat ni Gigi? Okay, sige. Muanha ko karon. Wala ka? Dorina? Manahit ko ni mo nga maadto ko sa hayat ni Gigi. Okay, sige. Ihatod ka na lang. Gusto ko makita ang tanang kailan ni Gigi. Dorina, malagi ibutang sa muna una nga may kaluha ka. Og dakog posibilidad nga ang kaila sa imong kaluha ang masugatan mo. Joseph. Magbantay ko. Kaluos ako, Mix. Hi. Salamat ka niya ka, Miss. Gusto kong makita si Gigi. Mura naman siyang natug, ma'am. Pero, sakit kayo yung kamatayon. Kagiulog yun siya. Bayo gani, wabaon sa yanaw. Purma pa ni.
May nasuko niya. Pero, kinsa man sa ma'am. Nga, wa man may magkakita nga doon sa gikalalis. Mulutaw ra gihapon ang tinuod. Lingkod o namin sa lumi. Salamat. Diha una ka ha. At timanon ako ang upang miabot ang mga amiga. Oy, bayot. Kinsa mo gyud ka ang mipusil kang Kiki. Mahimong motopad. Ha? Okay lang, sir. Higala mo si Gigi? Oo. Higala mi. Siya magkailan ako. Ako di ay si Manuel. Higala sa Gigi. Ako sab si Dorina. Dorina Berdan. Okay. Ikaw ragusa? Gi-drop ra ko sa kumbana. Unsa mo kasuod si Gigi? Dili gid matawag nga suod kaayo, pero siya ang akong suki sa salon, sugad pa sa una. Mao ba? Ikaw, unsay una-una nimo sa kamatayon ni Gigi? Ha? Ngano kang gipusil man siya? Mausap na ang nagkapalibog na ko. Buotan siya og way kontra. Pero ngano nakahimo pa man ang way puangod sa pagpatay niya? Gusto ko siyang mailhan. Si Kinsa? Ang may patay ni Gigi. Gusto ko nga madakpan siya. Ako sapa. Gusto kong mutabang aron madakpan ang panuway. Kinahanglang madugta siya sa presuhan. Dorina, unsay trabaho si Mubana? Doktor si Joseph. Swerte kang doktor ang Mubana. Nga naman. Anytime nga magkasakit ka, o madisgrasya ka, naadayo'y makaluwas nimo. Kina kung dili pa uwahi ang tanan. Tod, nakinanglan kong doktor para sa akong pamilya. Asa man ang klinik si Mumbana. Ha? Unsay ngan sa Mumbana? Joseph Berdan. Oh. Nga na may katawa ka? Dr. Joseph Berdan ang imong bana. Oh, Gabay ra gyud di ay ang atong kalibutan. May doktor ko nga gipakikitaan kagahapon og mao ka nang iyang pangan. ha? Nakatultol na day ko siyang klinik. Ingnaon niya siya nga nagkita ta. O mubalik ko niya ko sa iyang klinik. Oo, sa may mong apelyado, Emmanuel? Castor. Okay. Emmanuel Castor. Okay, Mr. Castor. Muna na lang ko ni mo, ha? Sige, Dorina. Unsa man ning hitabo? Nganong wa naman siya makailan ako. Pero siya gyud si Salome. Bisag usapon kog tan-aw. Hangtod ang iyang tingog og sinultihan si Salome gyud. Hello, Joseph. Ayon ka karon. Napaka sa punerarya? Milakaw na ko. Nagsakay na kong taxi. Asa mo ka? Mupauli na sa bahay. Okay. Magkita lang tas bay. Ato ko maniod to. Okay, sige. May isulti sa kunin mo. Unsa man na? Sa bahay na nako isulti.
Wa siya makailan ako, Puldo. Oh, si Salome. Dorina ang iyang pagpailan ako. Ug wa siya makailan ako. Sigurado ka, boss? Tinuod yun nga, wa siya magkailan nimo? Wa ka siya magpakaroon ingnon lang? Tinuod lagi. Wa siya makailan ako. Sa dihang milingi siya nako, why bisan gamay na lang nga reaksyon nga nakaila siya nako. Kung mauna, dili siya si Salome. Pero ang iyang tingog, ang iyang sinultian, ang tanan nga ako nakita niya karon si Salome gyud. Oh. Usa na lang kabutang ang makapamatuod kung siya bagyod si Salome. Unsa man, boss? Ang iyang uwat sa likod. Ha? May uwat si Salome sa likod. Kung ako kini makita, magmatuod ni nga si Dorina maugyod si Salome. Dorina, Ay, Joseph? musuod ko ha. Okay. Kiaplihan maguni mo ang shower curtain. Mabasa ka. May mong maligo ba nimo? Sure. Oh. Dali. Sabunan ako imong likod, okay? Okay. Oh. Oh, Joseph? Nga nahilom ka diya sa kuluyo. may dako kang uwat sa likod, Dorina. Ha? Nahinumdum ka ba kung unsay nakasama nimo? Uwa. Uwa ko'y may namdaman, pero gusto kong makakita sa imong giingong uwat. Mutiwas o natagkaligo. O pagkahuman, ako na yung pictura ng uwat sa imong likod. Niya ang picture. Dako-dako mang uwat, ha? May nakasama di mo, Dorina. Og posible nga hunting. Hunting? Sa akong nakita sa imong uwat, hayop nga butang nakasama din. Mibadli siya sa imong likod. Di lang makita ang uwat kung magsinina ka. Yun na. Karon ka pa ba makakita sa kong uwat sa likod? Ha? Oo, karon pa. Magdiayon magkata. Ganong karon pa makakita ini? Tungod kay imo ning gitago nako. Sawa ka pa ma-amnesia. Mao ka na, Dorina. Dagan ka gitago nako. Og nagpaabot lang nako nga musulti ka nako sa tinuod. Joseph. Kabala ka. Dili ni makapausab sa kong gugma nimo. Bisan unsa ka pa sa unang panahon. Andam ko kining dawaton, Dorina. Tungod kay mahalti ka. Salamat, Joseph. Dorina. Salamat. Dorina. I love you, Dorina. Hoy, Puldo. Oh, Miss Nika? Oy, sabi yun yung kanunin ninyong lakto ni Eman, ha? Ha? Miss Nika, si Boss Iman na lang ang pangutana. Nga sa ato pa? Sekreto ka ng inyong lakaw? Ambot lang, kung sikreto ba ni. Si Boss Iman lang ang pangutana. Dili siya musulti na ako kung unsa inyong gilakaw. Miss, nahibaw na jud ka anang imong bana. Nga mukalit na pakigpanglakaw nako. Ikaw, Sab? Nganong marag-relax naman kaayo ka karon, ha? Oh, okay na ko karon, Miss. Kay wa naman ko'y problema. So,
Unsa man day problema nimo? Miss, ako na lang na, Miss Nika. Wa na nilabot sa akong trabaho din eh. Gawas pa, si Boss Iman ang akong amo. Pusa, dili di ko musulti sa among mga lakaw. Ay, salamat. Salamat nga wagid ko patiya ni Boss Iman. Joseph, may buhatan ako. May ubag ako may bawan kung unsa ni. Lubong ka ron ni Gigi. Gusto ko muhatod sa lubong. Okay, kuyogan ka. Bakit kayo yung kamatayon? Kamay hustisyang tudgangon. Wa pa pagigidudahan ang kapulisan sa nahitabo niya. Wag yun, miss. Kung mao na, dili gid mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Wag yun na. Lori, nakaila ka ba sa tanang nanambong? Wala ko makailaan ng uban, Ma'am Salome. Mao ba? Okay, sige. Dili ka una. Gikamay ko sa kumbana. Boss, tuwara ang naglubong sa bayot. Ug naa si Dorina uban sa iyang bana. Oh, Dinhi ka lang, Puldo. mangandam na lang ang daan. Kay basin kung may pinusili nga may tabo din sa sementeryo. Joseph, Oh, saman, ganahan na kang mamauli na ta? nanawag ang ospital. May emergency ko no dito. Okay. Magtaksi na lang kung pauli. Sige, okay ka na? Lagi. Okay na ko. Okay. Bye. Amping. Joseph, amping hantag yun ka. Lihatod ka sa biyahe sa lubong ni Gigi. Uy. Emmanuel Castor? Salamat nga natiman-an nimo ang akong pangan. Why na mo magkaabot og sa akong bana? Unsaon nanawag na magud niya ang ospital? Gisultihan mo na ba siya bahin sa kung gisulti nimo? Hay, o para ba? Sagdi lang, karong gabi ako siyang sultihan. Mahimo ba imbitahon kag padiud to? Ha? Wa kayo ko hikala din o kiting paniod to naman sab. Imbitahon taon taga. Sorry pero dili may mong muuban ko og laing laki nga dili mahibaw ang akong bana. Loyal ka gyud ay sa imong bana kung mao ka na. Gikinahanglan man tingali ka na sa usa ka asawa nga magmatidun-anon sa iyang bana, di ba? Swerte ang imong bana nga ikaw ang iyang naasawa. Salamat. Ang imo dayong asawa? Wa siya karon din Ngano? Hain man din siya. May business siya nga giatiman. Kun mao ka na, musamot yun nga dili maayo nga may makakita nato nga magkuyog. Nganong dili man. Higala na ta, di ba? Pero... May paborito kong kananan nga maayo kayo mga luto. Ang Lunachini Cuisine. Familiar ka ba nining maong kananan? No. Wako makatultol ni anang maong kanan. Mao ba? Pero
sikat man kayo na nga kananan. Sorry pero dili ko suhito sa mga kananan din sa syudad. Mao ba? Sige, muna na lang ko ni mo ha. Bisag unsaon akong tanaw. Wa gyud siya makailan ako. Imposible kini. Paborito ni Salome ang Lola Chini cuisine. Polo? Ganun niya mga dinhi. Wadi mo man lakaw si Aman? Kuan, miss. Kanang... Noon sa kapuldo? Nga na bumisika mo ng imong mata, ha? Kuan. Wa mo gud ko pauban na ni Boss Iman sing lakaw, miss. Unsa? Nga naman? Asam di siya? Wa ko may baw, Miss Nika. Ayaw pa makak. Imposible nga dili ka mahibaw kung asang iyang mga lakaw. Pero mao man ang tinuod, Miss Nika. Walay ko may baw. Maingon na siya nga, mulakaw ko nun siya. Wa pa sa kuni agda. Mao nga, istambay lang una ko din eh. Mao ba? Oo, mao na, miss. Makalakot. Ayaw lang ko lagot-lagot, miss. O nga nung dili man Apoldo? Nga mahibong naman ko anong mga lakaw ni Eman karon? Siya li pangutan na, miss. Kung asa siya paingon, inipauli niya. Hain mo sa di mga taxi. Dorina? Wa pa din ka magkasakay? Kuan, lisod man day ang taxi din eh. Sakay na lang dili. Yato na lang tika kung nasa ka paingon. Sige na. Please, ayaw kahadlog na ko. Okay. Asa man ka rin paingon? Sa iski na lang, kanang dagan ng taxi nga moagi. Okay. Wa pa ba mausap ang imong una? Sigurado ko nga gigutom ka na. Wa pa ko gutom O, salamat na lang. Siluso bang mo ba na? Mumahadlo ka nga mo ba nako sa pagpangaon sa gawas? Dili man, pero maglikay lang ko nga magselo siya. May anak na ba mo? Doon na. Mao ba? Pilay edad sa imong anak? 4 years old. Oh. Ikaw, may anak na ba kamo sa imong asawa? Wa. Ano ba mahadlo ka man ako? Sa akong tanaw ni mo, nahadlo ka na ako. Kaya naman, may angay ba kung kahadlo ka ni mo? Wa. Mayo kong tao, Dorina. O mahadlo kong makasa. Mao ba? Swerte sabi ay imong asawa kung mao ka na. Surte sab. Ilugar na lang. Niya nata sa main road. Dagan ang taxi din eh. Asa ka mag-ide ay? Mapaulin ako sa bahay. Ihatod ko lang ikaw sa inyo. Dili lagi mahimo. Dili ko gusto nga makakita ang among mga silingan nga ihatod kog lalaki sa amo. Yampingan gid ni mog maayo ang inyong kaminyo unog sa imong bana. Natural. Dili ko gusto mag-away mi. Mahal mo gid ay ang imong bana. Mahal ko kayo si Joseph. Oh. Ilugar na lang ko na sa eskina. Dagan ng taxi diha. Okay. Salamat sa imong paghatod nako ha.
Okay, no problem. Yanong gikulbaan man kung maayo nga nakigsulti niya. Lahi gid ang iyang sinultihan. Ang iyang linihukan. Diin ka, Eman. Nika. Nga nasige mo ng mata ni mo. Nakurat lang ko nimo. Murag isog raman kayo ka nga nangutanan ako kundiin ko. Tungod kay klaro kaayo nga doon na kay gilimod na ko. Unsa? Nga nung daghan mamuglakaw si Puldo, nga kamurag. Ha? Kinahanglan ba yun ay nga mananghid ko nimo sa tanan na kong lakaw? Natural! Asawa ko ni mo! Wa pa ta makasal. Busa ayaw una kong pig-uti sa kong mga lakaw nika. Eman, Gikapoy ko. Ayaw kong samuka kay doon ako'y problema. o sa may problema ni mo? Otra! Sa ako nang giingon, ayaw kong binalditay. Kagaw ka! Aray, kasakit sa kong aping leche. O sa magit kayong problema? Nga nung masuko man siya kung akong pangutanon. Si Poldo lagi na makatubag ni ini. Miss, ayaw ko apikihan ang imong pangutana, miss. Kinahanglang sultihan ko ni mas problema ni Iman. Nga nag-isog man ka siya, ha? Gisagpak pa ko niya. Ha? Kung mauna, ayaw ng pangutana niya, nung dili ka masagpanog usab. No! Dili mahimo! Kinahanglang mahibaw ko kay asawa ko niya. Miss, siya na pangutana. Kay ako niya mabunog, miss, kung mangutana ko niya. May kay nakauli ka sa panihapon karon, Joseph? Natimanan ako ang akong mga pasyente. Mao nga nakaulit ko sa'yo. Kumusta naman dito sa sementeryo? Wa ba'y balita kung kinsa mipatay ni Anang Gigi? Wa gyud. Dorina, maay tingali nga. Kalimtan lang una na nimo. Dili, Joseph. Nagkadaghan ang nakapalibog nako. Nagkadaghan ang namatay nga nakailan ako. Busa, kinahanglang ubanan ko ikaw sa ospital. Usa? Dorina, lalaki ko. Ako ang imong bana. Ako ang angay manalipod nimo. Ako ng obligasyon. Pero, Okay, kablakan ako. Makamao kong muamping sa kong kaugalingon. may tingaling magtinir ka og armas sa imong auto? Dorina, unsa naman sanang nasuze mo na una? Nahadlo ka ba nga mamatay ko? Dili kalikayan nga mahadlo ko. Tuhod kay... Hosto na. Ay, kablakan ako. Dili ko maunsa. Sulagma lang ang tanang kamatayon sa imong mga kaila. Okay, sige na. Kao na. Boss, gipatawag ko nimo. Lingkod. Bugat yun ang problema ha, basta. Poldo, gibalik-balik lang nako sa pagkunahuna ang among panagkita kaganina ni Dorina. Ha? Og nakita ko si Lihok na siya gyud si Salome. Unsa? Gusto kong makita ang uwat sa iyang likod, Poldo. Boss, Kidnapan ninyo si Dorina. boss, kidnapon yun? Unsa man, nabungol ka na. Wa man, boss Iman. Naliguro lang ko nga, tinuon nga akong nabati nga, imong ipakidnap si Ma'am Dorina. Oh, kidnapan ninyo siya.
Maura ka na ang bugtong paagi nga mailhan yun ako siya. Kung makita ko ang uwat siyang likod. Unya, kung siya gyud si Salome, boss. Tiwaso ni mo ang imo nasugdan, Puldo. Ang akong gisugo kanimo sa unang panahon. Unsa? Naunsa ka, Dorina? Joseph, kalit pa lang kong gikulbaan. Basan kung may nagisgot ni mo. Mao man ang sulti sa mga katiguangan. Nga kung kulbaan ka gani, posible nga doon nagisgot ni mo. Tuod, Joseph. May kaila ka bang Emmanuel Castor? Emmanuel Castor? Familiar na ako ng maong panganda. Husto. Mao na siyang nahimo na kong pasyente sa klinik. Mao ba? Ay noon, doon namin mga tao nga magkaparehasangan. Hinoon. Bangaso ng Emmanuel nga kung nahimong pasyente sa klinik. Bangason? Bangason sab ang akong kaila. Kung mao ka na, posible nga usara sila. Yan na, nga nung na-interest man kaniya. Uwa lang. Mura lang og... Lainan ko siyang tinanawan ako. Mao ba? Kuya, unsa magkahani sa imong pagsabot? Ha? Mura pag... Dugay naming kaila. Ha? Pero wa masad nun siya musulti na ako nga nakaila siya na ako. Nakikila-ila pa man gani siya. May mabaglikaya na nimong tawana. Ha? Minyo ka na. Di ka na maayong nga makigkuyog ka pa, bisan kinsang lalaki, Dorina. May mo bang ibitahon tagag paniod to? Ha? Wa kayo ko higalan din eh. Ug kay tig paniod to naman sab. Ibitahon taon ta ka. Sorry, pero dili mahimong uban ko og laing lalaki nga dili mahibaw ang akong bana. Oh. Loyal ka gid ay sa imong bana kung mao ka na. Nakasabot ka tingali kung anong di ko gusto nga makigsuod kag lang lalaki, Dorina. Oh, nagkasapot man ko, Joseph. Nagkasapot ko. Okay, dali na. Matuog na ta. Joseph, Gusto ko nga magkabaton dahil tag-anak. gusto na nimong pulihan si Elizabeth? Ha? Joseph, nga nawa ka may interes nga makitaan ang atong anak. Dorina, mahal ko nga itong anak. Pero di mahimong nga muhunong ang atong kalibutan tungod eh. Naapa ka. Nakinahanglang akong atiman. Joseph, Pero wa niyo nagpasabot nga kalimtan ng ginato siya sa dayon. May panahon alang sa itong anak. nagpadayon pa ang imong higalang mga tinugyanan sa balaod sa pagpangita kay Elizabeth? O nagpadayon pa sila. Pero dili diha dayon nga makita nato siya. Labi na gyud nga gikidnap siya. Gusto ko mailhan na kining mga tawana. Ha? Gusto ko makitaan ang atong anak, Joseph. Kinala makitaan ang atong anak. Bisan patayng lawas na lang niya ang atong makuha. Ug mahibaw-an kun hain kini. Mahilunan ako, Joseph. Dorina, Busa, ayaw paghunong sa pagpangita kang Elizabeth. ay kabalakan. Dili ug dili ko mohonong. Ako nag-isate mo. Salamat. Boss, andam ng mga tao nga mukidnap ni Dorina. Maayo. Unsay buhaton mo karon? Ako ang mututol sa mga tao sa dapit nga nahimutangan ni Dorina. Okay. Sige. Magpaabot ko sa dakong bahay sa daplin sa Pangtang. Oo, boss. Puldo. Di
ko gusto og palpak ka trabaho, ha? Ayaw ka bala ka, boss. Siniguro na ni ang among plano. Sige, lihok na mo. Yes, boss. Salamat nga na hinanok nagpayo si Joseph. Mugawas on ako. Wa mo tuman sa among sabot si Poldo. Dili na gid nako siya makontak. Kinahanglan mangita ko paagi nga magkasultig kami si Poldo. Unsa na magka ang among kasaputan? Iya baka ning kituman. Kinahanglan manganda mo. Dool na tas na kumbay. Andap na may Poldo. Ayaw gina yung palpaka ang trabaho aron dili ta mapusilan ni Boss Iman. Papayar mo kita pot. I-share ka na. Ayaw mong pangandak. Kay dili basta-basta ang babae kanang kuha unta. O, hunong. Nara, mo na ka na ilang bay. Sige na. Kamu di bahala nga musuhong ini. Kana problema. Mahimo mong muagi sa luyo. May kakatkatan dito sa luyo nga koral. Yes, Poldo. Nanglakaw sila si Poldo. Asam ka sila paingon? Nika, Eman. sorry. Sorry nga napasakitan ta ka. Nasagpaan jud ta ka. Ano nakahimo ang kainin ako, Eman? Ha? May bugat lang kong gihuna-huna nga di pa ko gusto nga pangutan. Naibaw ka ba nga nasakitan ko si mong gibuhat? Naibaw ko. Apan, pasaylo ako. Okay. Pasiluon ta ka. Pero ay nanikus ba, ha? Tuod. Asa man to sila paingon si Poldo? May gipakidnap ko nila. Kinsa? Usa ka babae, Kinsa? si Dorina. Dorena? Ma'am, gabi naman kayo. Niya ka pa man lagi sa gawas. Dili pa ko magatog ng liling. Uy, unyaon sa man gusto kag kape? Ayun na lang na. Paway na lang. Ani lang una ko din sa luyo. Kapten ko na. Kap. Sige. Ako yung una. Masalipon mo sa Macau, ya. Usa magyug kay akong buhatan na. Aron ako makitaan ang among anak ni Joseph. Usa ka ron. Oh, dili. Anino sa mga kakahuyan? Dili. Wala akong madaang akong pistula. Magpasalipod ko ini pa din. Murag mga anino cute ang ako nakita. Anino sa mga tao. Ayaw. Wah, yun mo bagol-bagol kumuliw ka. Unsay akong sa ninyo? Upan man, kung di ka gustong mamatay. Kalma lang. Okay. Mauban ko ninyo. Dali.
man din si Dorina sa kong tupad. Dorina! Dorina! Dorina? Dorina? Oh. Huwag man sa din sa kwarto. Kangit-ngit man sa sala. Wait ako. Si Dorina. Dorina! Dorina, hain ka! Ano mo magdi si Dorina resod? Tingali, migawas siya. Dorina? Dorina, tumag ako! Dorina! Kalma lang. Di naman bitaw ko. Iuban naman ko ninyo. So, pagdali. So, Wa may tao dinis akong dapit. Dili kay mo mailhan nga mga daotan kung kalma lang mo sa inyong mga lihok. Asa ba? Kuniti na ninyo, Bayara. Ay mo kumpiyansa na. Ayaw. Larga na! Asa magigod niyo dadon? Usapin niyo plano. Usapin akong sa ninyo. Ilom! Dakong sayop kini inyong gibuhat. Ilom lagi! Kinahanglan ba yung sugtukon ko kung doon ako ipangutana? Ilom lagi! Okay. Sakit to ha? Noy, Loloy! Noy! Noy! Noy, Loloy! Ay, Doc! Ay, may problema Dakong problema. Si Dorina, wa din isbay. Unsa? Pagdali, ato siyang pagitaon. Boss Ayman! Boss! Saan ang imong lakaw? Nakuha na nila si Dorina, boss. Huwag ba sila maglisod? Wa man, boss. Nakita na ko nga wa mo sukol si Dorina nila. Dali na nilang napasakay sa sakinan. Asa man sila karon paingon? Sa budiga, sa South, boss. Sige, muadto ta. Pero di mahimo nga makita ta ni Dorina. Nahibaw na sila si Bimbo, boss, sa ilang buhaton. Mayo. Sige. Musugat na ta nila sa budiga. Asa naman may ani paingon? Murag layo naman mi sa syudad. Pasagdan ko lang muna sila sa ilang buhaton. Sila ang makatubag sa akong mga pangutana. O sa kinalang pasagdan ko silang makidnap na ako. Hello, Nancy. Di na ako makatunga diya sa ospital karon. Kay doon ako emergency dress by. Oh, sige. Tago ang ospital. Sultis David nga, wa ko karon ha. Manawag ra ko niya. Sige, bye. Sa kay na itabo. Nganong kalit mang nawa si Dorina. Ay, Doc! Ay, wa, di tisos gawas, ay. Ay, ditulog na nako ay tibuok bay. Apay lang takahulin. Ay, pero wa, dito si Ma'am Dorina. Ginoo ko. Ay, magkikaaday si Dorina. Dok. Oh, Dok.
Daoy, wa man gyud sa tanang kwarto din hisasod si Ma'am Dorina, Dok. O, mao ba? Hain man daw in taon kahato pa ingon. Ay, basin may gilakot tingali nga dinalian. Bisan unsa pa ka dinalian yang lakaw. Manangir gid unta siya nako. Ay, pero unya, boss. Ay, unsa may nahuna ni mo, Dok? May daotan yung nitabo ni Dorina. Unsa? Ay, maunay gituhuan ni mo, Dok. Wa nay lain. Dali mo. Mga totas loyo. Sa dapit din, musaka katong puldo. Ay, Dok, nagtuo ka nga doon na say nakasod din hisloyo. Mga pangagpas lang ning ako Pero posible nga matinuod. Di ba? Oo, bitaw. Husto sab ka, Dok. Daya kita. Hinay lang. Hinay lang. Ilagi ko musukol ninyo. Sultihan lang ko sa akong buhaton. Ug musunod ko ninyo. Sudah na, Buriga. Anhakon niyo patyon niya. O sabi kong sa... Yanong inyo man kong gikidnap. Kung gano'n nakatultol man mo sa among bay. Oh. Kakisamin yung budiga. Inom na lang. Pabutan lang ang sunod gamit mo. Basta ba nagkitusok di mo sa akong... liog? Oops. Oops. Ulit. Ang damang iyang higdanan. Pagdali. Dorina! Dorina! Ay, Ma'am Dorina! Ay, hain ka man, ay! Dok, wa may tao din his kakahuyan sa loyo, Dok. Pastilan, madautan yung nahitabo ni Dorina. Doon na, Giyod. Posibleng natutulan na kita din sa mga dautang tao nga gikasugat ni Ma'am Dorina. No, kinanglang makitaan si Dorina. Di mahimo nga mawa siya. Ay, sabay atong buhaton, ani, Dok. Gusto, manawag ko sa kung kailang pulis. O sige, ipadayon ninyo ang papangita kang Dorina. Basin na may nahitabo niya. Sa luyo, sa sapa. Atuan ninyo, ha? Sige, Dok. Ay, sige, tara. Ay, atong ipalayon ang pagpangita ni Ma'am Dorina. Boss, unsay buhaton nimo karong kang Dorina? Una sa tanan, kinahanglang mailhan una nato kung kinsa gyud kining parihas ug naong ni Salome. Pat yun ba nimo siya, boss? Depende sa moabot sa kunahuna, Puldo. Depende sa ko madiskubrihan karon niya nang gikidnap ka Dorina. Di ata sa budiga, boss. Okay. Tawag ka si Bimbo. Bimbo, unsa rin itabo diha? Yan na siya sa hidanan nga among giandam niya, Pudo. Katong siya sa tambal nga among gi-inject niya. Maayo. Boss, naaras Dorina sa suod sa budiga. Nakatuog na sa tambal. Makaduol ka na niya. Okay. Mahibaw na yun nato ang tinuod karon. Boss, pasaylo lang taong ko, boss, ha? Kung panaglitan, napalpak man ko sa mong gisugo na ko. Depende lang kini sa ko madiskubrihan karon. Oh. Oh. Boss! Tara, sorry babae, boss. Sige. Dinhilang mo sa kawas. Bantay nga way makaduol dinhi sa budiga. Sunod ako, Puldo. Oo, boss. Uy, nga nung sa Pudo. Puro magdaguspad.
May problema ko. Nga ako asawa. Kalit lang nawa asbay. Karon lang yun. Nagtuo ko. Nga gikidnap siya. Mao na akong gituan. Usat tabangi ko nga makit-ana ko siya. Sige. Bye. Naras doon rin na, boss. Nakatuog yun siya. Karon, maklaro ko na yun ang tinuod kung may palpak kabahas ko gisugo kanimo, Puldo. Ha? Kung may samad gani siya sa likod, nagpasabot ka na nga siya si Salome. Boss, unsi nakita mo sa likod ni Dorina? Dili. Dili. Boss, unsa ko na? Ari, ganang imo magkugisuntok, boss? Mangutan kag nganong. Ari, Tanawa ka na iyang abaga. Tanawa! dili, may tako siyang uwat sa abaga. Samad ka na agi sa hunting. Oh. Ug nagmatuod ka na nga siya si Salome. Ha? Ug nagkakita ka niya ng iyang gisulog nga bracelet. Ako ka na regalo ni Salome sa katapusan niyang adlaw na tawan. Siya giday, si Ma'am Salome. Anong nahitabo man eh. Ha, Puldo? Tuwa man mo mapatay si Salome. Ako, boss. Boss, ako pa ko siya napatay, boss. Boss, klaro kayo na ako siyang naigo sa dayon na niyang kahugi sa pa. Yan anong buhi ba siya? Ha? Dili mahitabo nga masipyat ko sa pag-ila niya, Puldo. Naanan niya ang tanang ilhanan nga siya si Salome. Pero boss, tinuot lang akong gisulti mo, boss. Naigo yun ako siya. Napusilang yun ako siya. Pero nga no, malaging buhi ba siya? Dili mahimong mabuhi ka na, Salome. Tungkol kay iya kong gitraidoran. May nakaluwas yung tingali niya, boss. Mga nga nabuhi siya. Boss, wa na sabda siya makailan mo. Pero buhi siya. Ug posible nga mahinomdom siya sa nangaki. Ug mahinomdom siya sa among away. Ug kung mahitabo na, posible nga siya amuguba sa kahapsay sa atong mga plano. Boss, kalma lang, boss, kalma lang. Mahimo man nga ato siya patyon karon dayon. Dili naman siya makasukol. Bisan ikaw mo pusil niya, boss. Pwede dyan kayo. Kaya wa na siya kalibutan. Ha? Uy, hala, nanawag. May nanawag. Si Dok tingali ni. Hello? Nanglingling. Wapagid mauli si Dorina. Hala, Dok, ko pa magyud, Dok. Uy, amo naganing gituyok o balik ang tanang suok sa bay. Pero wa man yun si Ma'am, uy. Okay, sige. Pabutang sunod ako pagtawag og balik ha. Sige, Dok. Kung mauli gani siya, ay gisapalakta. Sulti siya nga nagkabuang tagpangita niya. Dok, patabang na lang tingalis imong kailang mga pulis, uy. Kay na-missing naman yun si Ma'am Dorina, Di ba? pa siya madeklara nga missing. Kay pipila pa lang ka oras nga nawa siya. Oo, mausap di ay, no? Tawag ka lang dahin ko kung may balita naman ni Dorina. Boss, wag yun siya kalibutan ba? Nagkatugo nagbayo. Pwede na yun nga. Imo na siyang pusilon karon. Dili na makasukol mo, boss.
Oh, imo gyud siyang bat yun, boss. Siya ang babag sa tanan ko pagandoy. Busa di gud mahimo nga mabuhi siya, Puldo. Oh, sige, boss. Pusila na siya, boss. Boss. Ayaw na. Ayaw kong pagganga. Boss, kanang iyong bracelet nga, iyong gisulog nga imong hinatag, boss. Tanawa, naay usa ka tinuod nga yawi nga nagbitay. Klaro kayo, boss, nga tinuod na nga yawi. Tinuod kining yawi. Nag-iipon niya kutay sa bracelet. But may pasabot na, boss. Nga importante kaayo ka ng maong yawi kang Salome. Tod, dili mahitabo nga ibutang na niya sa bracelet, kundi pa na importante kayo. Sige na, boss. Patyan na siya. Aron wa natin problema. Boss, daon sa mga boss. Anong wa man ka magtingog diya? Magsige na magagtutok ka ng bracelet. May gitaguan siyang importanteng butang gikan ako, Puldo. Ha? Imposible nga iyan ang ibutang siyang bracelet kung dili pa importante kaayo para niya. Boss, basin kung yawi na sa usa ka safety deposit box sa bangko. Nagibutangan niyang mahalon nga alahas. Di kay alahas lang ang iyang gibutang ini. Unsa pa ilain, boss? Mas importante pa ang gitaguan ni Salome nga di niya gusto nga akong mahibawan. Mao nga nakahuna-huna na siya sa pagtraidor nako. Ha? Aw, kulbaon na, boss. Pusila na siya. Dili. Unsay dili, boss? Dili mahimong mamatay siya karon. Unsa? Kinahanglan makuha ko una kung unsay iyang gitaguan una siya patyon. Ha? Ang pangutana ko tinuod bagid ka nga na-amnesia kini si Salome. Paminan ako, boss. Tinuod yun, boss. Nga na-amnesia na siya. Tungod kay, wala ko siya makailan ako. Wala siya makailan ni mo. Ug labaw sa tanan, boss. Lain na ang yang bana. Usa ka doktor. Gusto. Doktor ang iyang bana. Ug siya lang ang nahibaw kung tinuod bagyod nga na-amnesia kini si Salome Uwa. Aw. Ato nang hibawan, boss. Kung manawag ta sa ila. May numero ka sa bahay sa doktor? Nalimot ka, boss. Ako sa siyang doktor sa diyang disgrasya ko, boss. Nakakuha kong number sa ila. Gikan sa iyang sekretarya. Kung mauhatagi ko sa iyong numero, dali. Landline ni boss. May nanawag sa telepono. Tumaga dayon lingling, basin ang doktor na kana. Oo. Verdance Residence, hello? Hello? Oy, kung kinsa ka man, tingog, oy, kay doon ako importanteng tawag nga gipaabot, ha? May mo bang ikasulti si Salome? Way, Salome, dere, sir. Hello? Hello? Hoy! Huwag kay batasan. Kinsa ang nanawag? Lalaki man to, nangitang Salome. Kinalang mahibaw dayon ang doktor ni Ana. Ay, tuod. Nga nagigha nga kalit nga nawa si Dorina. Sinang lingling maning nanawag. Hello, Nang. Hello, Doc. Ay, nanawag yun ko aron mahibaw kas nahitabo diri, Doc. Ha? Nga no? Unsay nitabo diha, ha? May nanawag sa landline ug nangita ni Salome. Unsa? Nagpaila ba siya nimo? Wa, Doc, bastos kayo. Pagsulti na ko nga way Salome nga nagpuyo diri, gibutang man dayong telepono. Bo ba? Okay, sige, mupauli na ko diha. Kung manawag balik, pangayog number aron makatawag ko niya.
Huwag sa luming na ilhan ang nakatubag na ako. Wag yung tingali sila makailan. Pati na siya, boss. Kimiingon na ba sila nga, kanang maamisya ko no, posible nga maulian iniglabay sa mga panahon. Maayo nang ikaw yun ang makapatay niya, boss. Aron sigurado. Sige na, boss. Pusila na si Salome. Dili. Unsay dili, boss? Kung tinuod man nga na amnesia kini si Salome, nagpasabot ka na, gawa na siya mahinumdom sa nangagi. Oo, noon, boss. Wa na ko siya makailan nimo, ug nako. Kung bao ka na, luwas ang akong sikreto sa pagkakaroon. Pero, boss, unsaon naman lang kung maulian siya, ug mahinumdom siya sa inyong away. Kinahanglan nga inig-abot niya ng higayuna. Ni ana siya sa akong mga kamuto. Ug mahibawaan ko na kung unsay gamit niya ng yawi nga naa siyang bracelet. Boss Ivan. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners, ang parte sa Limbo no, ug mapuhon panikamutan nga maka-upload ta sa part 16 no, sa Ikaw ang akong kinabuhi no. Thrilling na no. Nya naway katingadaan kinay magsig comment ba nga asa ko nung sumpay sa 59. Niabot mo sig 59 mga ka-listeners nga wa man takaabot ang naging 20. Asa ko nagsumpay sa 59. Wag pa gani 15 pa ganita, mag 16 pang sunod. 59 na gipangita sumpay 60. Tingali gabasi ni sa salain nga uploader ba katong nag-upload pero ikaw kung kinabuhi ba niya 59 taman mao siguro ba nagtuo siguro na siya og ako ra gyapon admin na to dili oy. Nganong buhaton po na ako na nga maghimo og laing channel para iatbang ra pud sa akong channel. Mo kakapoy-kapoy lang ko na no. Peligro pag Marius content kay maorang dramaha ba. Dili taon ako ang admin na no anang channel nga nag-upload og kuan. Ikaw akong kinabuhi no nga imong gisundan 59 naman ko no. So 60 ang sumpay. Nya kay di man pud ka maka-comment atong iyang tanaw ko ba di pud ta ka-comment ato kay close man ang comment section. Di ta ka-comment atong maong channel. Ay muhangyo ang ganito ta nga di ta magpareha ay ba. Di ta ka-comment man kay close man ang comment section. Tingali nagtuo ning kining nagsigig comment ba sa sumpay kuno 59. Nagtuo ni siya nga ako ra admin na to ba. Dili in town ha. Kay ang ako tinag-as ninja. Wa ta moabot anang 59 kay sumpay man to ha. Katong iyahat tingali ni abot og 59 kay nagsugod to sig minugbo man. Nga nanundog ba gitinag-as na po niya di wa magtunong ang pagkuan pag numbering ning taas agya ni abot og 59 no pero dili intaw na ako ha kay magagwago ako gihimog lang channel nga ibangga ra pud ako sa kuang channel ambar akong giunay akong kagalingon og reels content muna nga kung nagtan-aw ro nang nag-comment ato no nangita sa sumpay 59. Pasensya kayo. Kaya ang atua ang par 15 pata. Nya 16 na taog mapuhon kung di ta madili no. 16 part 16 no. Wala pasensya kayo kay basig nagtuo gini siya nga ako ra ang admin ato ba. Lami lagi po ning magpakita po ning mga admin sa uban nga channel. Karon ba di pud maglibog ang mga listener ba no kinsa gyud ka nang ilang gisundan ba di man magpakita sa tagway ni uban nga mga uploader ba
Di ba pakita silang naong nga mag-vlog sila. Madlok si Rubailhan. Madlok ibas tingali mo nang di pakita ba. Kita pud mo aron kuan. Mailhan mo sa inyong mga listeners. Ako sa una, kadi mo ko ba pakikita atong John Region ako ba? Mamang ko i-vlog ato. Sa una. Ako gapakita. Ka-vibes mi ni Gios atong John Region. Sa una, dili pa to John Region man. Kuan man to, RMN DYHP listener. Unya kay di man jud aproban sa YouTube, no? Sa saon akong kuan. Mutong gi usog na kuangan, gimo na kong John Radio niya. Nagpakita na gid ko. Nagpakita na ko sa vlog ba kay ang mayon ang YouTube nga oy tinuod jud nga nay tawo ni nga channel, no? Kay di man jud aproban. Abot nagkaunom siguro kung pre-apply ito. Murag sa kay ikaunom pa ko na-approve kay itong nagpakita na ko, mga ka-listeners. Muna ang pagpakita yun, no? Mas maayo yun naman pakita, no? Ang mga uploader og drama ba. Magpakita na lang yun mo kay aron ang iyong mga listeners makaibalo pud ba nga kamo ang ilahang gisundan. Kaya kung nag-upload mong drama nga ganahan sa sila, makahibalo sila ba. No? Kaya kita may nooy ba paninglan hinuon yan miskay di kita i-upload. Kita pangiwag sumpay, no? Sabi tayo mga ka-listeners na mga to. Maghimo pa tag intro sa kung ano po sa drama nga kuan sa itawag ni. Nibalik ko tungod nimo, no? Basig ma-upload na to karon. Unya siguro no kung makaya. Pero unahon sa to ning limbo mga ka-listeners no, pero maghimo ko daan sunod ani og into vlog para sa nibalik ko tungod nimo kay basin dai matsambahan nga mukusog ang internet. Kaya usahay mukusog mo po mga alas umas kadlawon ba? May matsambahan ba? Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching o amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless atong tanan.